Hi, hello, kumustamos mi amigos, mi amigas. Adiyan sa pitan ng tunandang tulumanon. Kung ako'y pasultiyon, o adiyan sa beginning alagad niyos kanginan Trifon Pai, Barilio Morales. Asap gyapon ta mga igala. Okay, always say a prayer. Pero kisunan, ang swatan po karatong taga ng pagdagad na dakin is usa ka asawa nga magpaila lang sa nga Rosal. Nakahukom na lang ko nga ipadako diha ninyo ning inyong tulumanon ang akong kahasol kay gusto ko nga kamo ang hukom. Nahigugma pa baka na ako akong bana ron? Basta kay nagduda gyud ko. Pero maayo man sad kay nimo an artista nga akong bana ug madasad gyud ko. Mao man gud ni ang mga panghitabo. Sugdon ko lang sa nangulitaw pa ni akong bana nako. Namisita ni siya day usa ka gabi ana. Rizal, good night. Ha? Good night ba uy? Sayop din na. Good evening, Voltaire. Dili kay good night. Unsa din na night, di ba gabi man na? Oh, gabi eh. Unyang evening, gabi gyapon. Oh, gabi gihapon. Di parehas na ang night ug evening. Anhala, sige, ikaw good. Ikaw, sige, parehas na na. Ina, Voltaire, unsa nang dani mo, ha? Kung ano your favorite? Flowers and chocolates. Para sa din mo, chocolate. Ah, salamat ha, Voltaire. Thank you. Mm. Uy, niya pa dedication. Basalag, unsa na? Okay. Oh. Love one is enough. Mm. Love two is too much. Mm. Love three is a poison that may kill a person. Oh, Okay ba, Rizal? Uy. Gikuha na nimo sa Valentine card, no? Pero romantic kayo, oh? Para yun mo. Thank you. Ay, by the way, sit down, lingkod. Your, Lingkod, Voltaire. your parents? Wa pa mo abot, doon ay meeting sa Couples for Christ. So you're alone karon de? Alone? Yes, ako ra. Mm. Nga naman, unsa may nahuna-hunaan nimo? Kung ako lang usa. Walang. Nga naman di ay. Naku, bagluguson ko nimo. Ikaw agyagi ko nimo ha, Rosal. Suma, unsay huna-huna nimo, be? Rosal, please lang. Don't touch my ego. Ese, ego pa. Unsa man, nangigo, ha? Ang kanang ego ay lagtandugang akong pride ba? May mo ba? Ha? Mao ba? Oo. Hambugiro sa day kagamay no, Voltaire? Lisod ang tawag ko ay hambog, Rosal. Sa gulang yun na mo gamay ba? Kana bang gitawag og guts? Sige. Hilom na, quiet na. By the way, bitaw, Rosal, kuan, modesty aside, kuan, kung pananglit. Pananglit ka on sa Voltaire? Ibutan na nato og devil's advocate lang, kaning ako, no? Kung maingon kong patay na patay yung kay kunimo. You mean to say nga nahikukma ka na ako? Precisely. Bayon siya may mong tubag. Mangutana sad ko nimo, Voltaire, ha? Devil's advocate lang sa ding ako. Okay. Unsa man na? Og ibutang na to, mahikukma sad ko nimo. Unsa may akong kasiguruan nga ako ra gyud, ha, Voltaire? Isa arog i-promise na kunimo, Rosal. Nga wa na gilaing babae pa nga akong malon. Ikaw ug ikaw ra gyud. You and you alone. Pero unsa lagi akong kasiguruan, ha? Kuan, mupiyong na nga akong mga mata og makakita kong laing babae. I close my eyes, gyud. Really? Oo. Unsa pa, Voltaire? Wa gyud ko laing nga litukon diha sa imo rag yung sa imong atubangan ang matamis nga Rosal. Mahumot nga Rosal. Unsa pa, ha, Voltaire? Okay. To make the long story short, pakaslan ko din ikaw. Dadon tadi ikaw sa altas kami niyon. Magkasiguro ka ako, Voltaire, ha? Basta promise ko kanang kanimo. That is my promise. My promise to you. Bawkad to, pila may sugilanon, nakasal dayon mi si Voltaire. Halos ang tanang mga kapitan sa unang distrito mo'y among mga bisita ug perting daghanas mga pari nga nagkasal namo. Sila si Monsignor Ruben Labajo, sila si Padre John Mahinay ug si Padre Alex Apigo. Di asad si Father Nestor Atilio ug si Padre Rican Cañete. Ang uban unya na lang nga kay ubay-ubay man. Basta kay dako-dako gyud ang among hikay kay nakaloon man ang akong bana sa nakaloon ang akong bana og naluya sa gasto ang akong bana in town. Uy, si Voltaire kay nakaloon siya sa CFI. Kada bang salbar kita
Ug pagkahuman sa kasal, medyo naluya si Voltaire sa gasto. Nya Rosal, mito ka na ba sa akong dakong gugmaw pagmahal ka nimo, ha? Mituon ako nimo, Voltaire. Tumanon ko gyud ang akong gisaad nimo nga wa na laing babae para kanako ning kalibutan. Ikaw ra gyud. Mituon ako nimo, Voltaire. Basta usbo nako ang pagpasalig kanimo. Nga piyungon ko na akong mga mata sa ubang mga babae. Ikaw ra gyud ang nakita nako. Ikaw ra ko nakita daw dili katuhuan. Ay, kanta man ron. Yun na, unsa ba yung mo pagandoyon, ha, Rosal? Ikahatag mo ka, ha, Voltaire? Nganong dili man ka? Basta maabot ko lang. Beyon sa ka na. Your wish is my command. Is your command. Is my command. What's that? Karong Oktubre 21 ba? Ikahatag mo ka na ako. Yun na. Oktubre ba? Unsay okasyon? Oktubre 21. Mutambong ta sa canonization ni Pedro Calungsod, ang Santos nga San Pedro de Cebu. Oo, asa man na, Rosal? Sa Rome. Rome? Uy, dako-dako ginag-budget, dili ba? Okay raman na, kaya na may mga brochures, anak. Katong isa itong magauna, first come, first serve man. Mao ba? Maka-discount man ta. Mao ba? Pindot unto to Voltaire, ug maka-adto ta sa Rome. Kuan lang, Rosal, murag dili pa tingali karon pero makaadto gyapon ta sa Rome. Makaadto ta sa Rome. Tinuod ka, Voltaire, maka-adto ta sa Rome. Oh, pero ana lang ta sa Comfort Rome. Tata, bayot ka? Og nakabantay gyud ko nga gituman gyud ni Voltaire ang iyang gisaad nga wa na gyud siya laing babae nga iyang gustong makita dinhi sa kalibutan kun dili ako ra gyud. Kani dihay buntag sayo ana nga gikan nga nimba si Voltaire samtang nanlakaw ni. Voltaire, di ka to magtricycad? Kuan ayan na lang mulakaw lang ta kay proud man kay ko nga makita ta sa mga tao nga nagkuyog. Nga loving kay ta, nga romantic ayo. Basta para ka na ko, na ilang babae nga nakita din kalibutan na, ikaw ra kayo. Asa ko tuo. Basta mo ka na yung matuo, Rosal. Wa na ilang gipitik niya akong kasing-kasing. Ang imor yung nga, Rosal. Igo na uy, ayosan palabi kay mahilis ta ng kalaki nimo. Basta mo na yung matuo, Rosal. Ikaw ra kayo, and nothing else matter. We're together again. May dako sang atay na ko ana. Tara, okay. Hi, Rizal! Dayvani! Ay, hi! Uli na ka? Oo, uli na. Gigan ko sa simbahan. Oo, sige, tagpo lang ta, ha? Ay, yun na, Rizal. Day, nga naman ang bana ni mo. Ha? Akong bana nga na, day. Nagpiyong man ni siya? Natuog ni siya? Nagpiyong manggod. Uy, Voltaire, buka ng mata ni mo, nagpiyong manggod ka. Buka na ba? Manay pagmatuo, Rosal, nga wala ilang babae nga kung tanahon. Gawas ka ni mo lamang. Manang mipiyong ko. Ay, Voltaire, tinuod yun ang tanan. Tinuod yun ay nga ako lang ang babae nga imong tanaw. Oh, yes, Rosal. Mao ka ni matuo tay. Nilakaw na. Nilakaw na, bye-bye, Barney! Ulit tos ko ba? Ay, ikaw ra gyud, Rosal. Samito ka na ba, ha? Ha? Do you believe on me already, ha, Rosal? Pero paglabay na sa daghang mga buwan, tuig sa among kaminyoon ni Voltaire, may nabantayan ko sa kumbana. Murag na usab na ang angay sa sista. Kaya di kabi nga nakabantay gid ko kang Voltaire samtang naghigda na mi. Uy, Voltaire. Hoy, may takilid bang ka diha? Atubang ko nun ako ba? Takilid lang ko. Di ko magkatuog magatubang ta. Sa? Atubang na ako ba? Natubang ko na mo. May atubang na ko. Anak, cute. Atubang kita ko. Sa matang ka, Karon na lang ka mag-iningon, anak, ha? Saman, gibatian na ka sa kong now? Batian ko taan. Kagwapa ni mo, ha? Twe. Sa? Matod ko, gwapa ka. Twe. Naunsa man ka, Voltaire! Sa ko taon. Ako mausap ka ko diyan ni mo, no? Di, ginamay tamo. Basta lahi na gid kay ka. Di na ka parehas ka ning Voltaire katong nailan ako sa unang panahon. Salayo ka di pagsultig sama niya, nana. Mausap ka ko ni mo. Bisag ka. Ha? Bisag budlaton kag mata. Ada! Awadan! Malagingin ko. Nanaway ka na ako. Manaway ba, uy? Nga nagsulti mo lang ko sa tinuod. Nga makita nga ng lagos ni mo na. Klaro kayo mo, inin ko, hasta mo panuok na. Nasaan
klaro Wala- kayo. Maugyag ka, nausap na gyud ka. Wa lagi ko mausab. Wag yun. Bedal gari gakson tika. Gakson tika but kayo kana. Kanindot untag pirmihon ni mo Voltaire. Uy, ngagakson ko ni mo hukot kaayo. Rosal, mahom ka mungit eh. Yan, tuwa na sad. Nung gigako siya, gisaway na sad ko. Bantay lang yung kabultira ka na usap ka na yan. Unsa may usab oy? Kay Lisa ta bagog ka? Una, yachat lang kay kagdugan, mura man kag puso sa tangki. Ay, tuwa na sad. Gisaway na sad ko. Oh, tinuod ka na Rosal, gisaway ti ka, pero constructive criticism ka na. Dili destructive, ha? Para makabantay ka sa diferensya sa mong lawas. Munang musulti lang kung mas matuod, nga, kuan, busnion ni kag simod. Nausap na gyud ka. Wa na ang imong mga saad pa sa ligako lang kani ato hangtod nga wa na gyud kay lain tan-awon pa. Nausap na gyud ka. Wa lagi ko mausab. Usab ka kung agad-akos kung gugma di nimo. My love for you is deep as the sea, that flows forever. If you will ask me when it will end, I tell you never. Kasabot ka ba, Rosal? Tinuod ka, Voltaire. Tinuod ka ba? O lagi ikaw ra gyud Rosal. Ikaw wa lain. Pa? Sa! Sitwe! Away, nakakaon kog lamok. To he. Muna ako nabantayan nga nausab na gyud ang akong bana nga rin ako. Murag nakabantay na gyud ko nga milubad na ba. Mo nga aron masiguro gyud nako og nausab na ba gyud ang akong bana kay nagkaugan naman gyud nako. Mo kadto nga nakahuna-una kog usa ka paagi. Unsay akong buhaton, Rosala? Basta mao na to akong gisulti nimo. Sayon ra kaayo to. Mao ba? Maminaw lang ko nimo sa extension sa telepono. Kana gyud tingog sa usa ka kidnapper ha. Tarong gyud. Ako'y bahala, Rosal. Sa'yo na. Oh, sige, bantay ha. Sabot ato nato ha. Sige, tawag ka si Voltaire kay maminaw ko this extension. Tawag ka na, sige na. Oh, unsa na? Ha? Okay na, Walt? Kipunit na. Sige, kay maminaw ko sa extension. Okay. Hello? Hello. Voltaire Cota. Anak ni Pipi Cota. Kinsa ni ha? Hoy, Voltaire. Hmm. Sultihan ko na ikaw. Nga niasa mo mga kamot ang imong asawa. Hmm. Gikidnap na mo. Oh. Ug amo kining ipalukat kanimo 50,000 pesos. Hoy, kidnapper. Ah, Kanang 50,000 pesos nga imong ipanlukat nimo sa kong asawa. mm. Dungagan ko nag 20,000, ha? Ang imong buhaton, daobi ng akong asawa, ha? Ah. Hayop ka ba na ka? Hayop ka na ko! Ikaw ang akong dauban, makalagot ka! Naglagot ko, ikaw akong dauban! Pa! Muna akong pangayuan ninyong mga huna-huna. Wa na ka mahigugma nga akong bana nga rin ako. Nausab na ka ning tawhana. Padaupa naman hinuon ko. Skang lagutan ako. Wa lang sa ka magpakitag pagsukol kay mangayo pa mo ko sa inyong mga huna-huna kung say angay na kong buhaton. Unsa man og kamoy pasultihon. Rosal. Hi, hello. Hello. Teban, maayong adlaw. Sama sa gihapon mga mustata sa atong mga listener nga kanunay nagpaminaw ka na to board. Tinood na. Sa inyong mga kuan good ka ng die hard. mga Paminaw na to. patayang gahi. Oo, patayang mga gahi. hard hot. Oo. O di board ako nang paimustan tingali advance ni happy birthday to Chantal Katakutan. O karong John 22 pa. Siyang John. papalito Happy na. Katakutan. Gikan ni Sion Katakutan ni Ciara Katakutan. Labi na ni Paring Idi Pansoyog ni Maring Gloria. Diya sa naalad ni Pare Maning, Kapitan Maning Cabriana, nila Paring Simi Cabuynas, ni Kapitan Dindin Bas nga mga diehard sa Die hard natong tigpaminaw. Thank you kaayo sa ngatanan.
Si Rosal ato sender. Rosal. no? Ako ning paboritong buwak, board. Buwak, Rosal. Kani Rosal. Humot kini siyang buwak, ha? Dili na ka makakita og Rosal, board. Wanay Rosal, no? Wa nagduna gagmay kay sa tanan pero kani atong Oh. Rosal makakita ka, board. Ang petals niya nga puti, perting Oh. para niya murag ka Humot ng kini baga, siya. no? Baga nga Murag petals. ilang-ilang. Oo. Mm. Unya nindot ka na sa tanahon kung mauwanan bitaw, board. Ah, Yan ay- buklad na siya. Oo, unya. Mm. Green kayo ang yan dahon mo na akong ganahan nga buwak. Nga kining Rosal. Rosal, oh, Oo. paborito na nako. Pero Rosal. hindi ako kakita. Mangita bitaw kung taan na niya. Murag Wala wala. kay ko kakita. Murag Mga, nahabilin katong mga mga- karaan nga buwak, board. Adelpa. Adelpa na lang. Adelpa, Antuanga. Antuanga kana na na lang. dagan pa man. Oo. Ang Rosal, murag diwa na Mm. kaayo. Sige. Kini kang asol ni Rosal. Bahin ra gyud ni iyang pagduda sa iyang bana nga murag wa nay love niya, pero ang iyang bana may kay mo drama ba? Mm. Ganang gakson siya niya na date na. Pero nga nung nagduda man siya nga wa na makabantay love. siya nga muday kay iyang bana nay hilom nga. Ay. Kana bang Mo, mga miid ba, no to? Oh, mayamiid ba manoto? Murag- Kimahal tag yung kag may Twe, ana. Rosal, ikaw ra gyud ang akong kuan pagkamatyan. Nay tuig. Murag si, kuan, Alista. alista. Dahil ikaw wala lain na twa. Paita sa daan, no? Ay, Mo nang tungod siya pagduda, nagsuhol siya tao, Mm-mm. no? Nga iyang gipadrama ba nga nanawag siya ang bana dito siya sa extension sa telepono. Naminaw siya. Mo nang ang iyang gisugo, iyang giingnan, gipaingnan iyang bana nga ipalukat siya kay gikidnap. Kidnap. Oh. Mm. Na gitawag iyang bana niya. Naminaw siya speaker sa linya sa extension. Mumayang nadunggan ng iyang bana nga palukat og 50 mil sa dugangan ko nag 10 mil. Daubi na ako asawa. Hala ka. Wa Tinuod sakit. wa ihatag ipadao pa. Sa una uban ihatag mo sa inyo na ako asawa. Ang iya daubi na ako asawa. Paita sa? Oh, mao na nga wa na siya mo react. Oh, ang iya lang mangayo siya sa atong nahuna. Nausab na pa kaniyang bana nga padaoban man ko. Hasta lagutan niya. Wala nga na siya magpakitag pagsukol kay mangayo pa siya sa atong nahuna kung say angay niyang buhaton. Naunsa kuno o kitay pasultihon. Ug ako'y nahitapuan nimo Rizal nga nakapaminaw jud ko niya katuwa tungod sa kay baw serious gyud nga ni sulti siya nga Oh. dungagan ako 10,000 da ubi Oh. wa na sakitan ako ana Oh, wa na. Rizal Mm. nga wa na magtuon na jud ko nga wa na gagana nako akong bana Oo. no Mm. muna nga ngano kaha ngano nga wa na gana ang imong bana nimo kung Mao na. panalitan Mm. wa na gyud gana siya unsay kausaban Oh, natkay lain. dunay Oh. tan-awa gud usa kuno ngano unsa kay nabugnawan sa kumpana nako Mm. sa akong bayhon no Mm. sa ako tingali wa na ko mga reglar dili na mao ang akong kanhi nga pamayhon no pero na may bana nga di gud mausabot bisag unsa pa tingali ang bayhon sa ilang asawa unsay mga bil-bil na dinha di man gud mausab tingali kun love gid nila ang iyang asawa Mm. pero bisuay lang jud kuno Rizal nga tingalig na kalainan usba kuno. Oo. Usba pero ayaw usa kuno usa siya ko ani ang imong bana mahitungod atong imo na dunggan ay lang sa kawaya. So ay sa kuno pag-usab tan-awag unsay kausaban nga nahitabo sa imong panglawas baron o sa imong batasan Mm. nga nakapausab niya, nakapabugnaw niya, ni ibalik tong kanhi nga imong nahimo nga niya kani ato sa bag-o pa mong minyo, sa daga pa mong tao, tanawa kung mabalik pa ang iyang love. Kaya kita, magkabantay magudinoon ta kung ang atong kapika sa atong pana, marag nabugnaw na nato, kay di naman gani hapit mo tanaw nato ang atong bana kung wala gusto. Mm. No, niya di natatag dun kayo, di na kayo magkisulti. Munang ikaw na may bawa pag-usap, unsay kausaban nga nung nainana. Lain mo kunig style iyang bana nga magsigig daig niya nga ikaw ra gyud ni lain. Oh, bisag gyatchat ta kay nang dughan nimo, mura nagpuso sa tangke. Pero twe, Sumpayan pagkuan ang tumoy malain. murag bugal-bugal. Daigon siya niya asaway ang ending. Mura lagi ka ng bugal-bugal ba? Iyang gi ulu-uluhan, tamihiran di ay. Nausab na gyud. Bati good. Bati good ka ay. Doon na kuan tingali mga nganong nausab. Ngano na usab. Oh, doon na may Doon na pa say bagong hinungdan. doon na pa babae ba siya, doon na pa say naibga na ron lain, ngayon na siya, ano? Kay pagpangulitaw no aning kuan Voltaire to ni Rosal
Mato ba na mo, piyong na kus kong mga mata, di na kumutanaw paglaing babae, ikaw ra yun. Oh. Oh, mo nang nakatagbo sa babae, ang yan ba na, silag piyong. Kaya di sa mutanaw og laing babae. Pero karon na usab na yun. Pagkakita niya, nabuka yung mata, uy, gwapam na yung uban, mga babae. Pagkadugay na. Mo unay nagkaapan. Pagkadugay na usab na. Muna nagkaapan board, kaya kani ato pagpangulitaw niya, gapiyong siya. Unya karon nga ni buka na iyang mata, kakita sa kalainan, daghan madeng gwapa. Daghan din gwapa. Mo unay nagkaapan. Nalay, tanawa imong kagalingon Rosal, no? Tingali, Kung sa inundag, naaban mo. Nga nung nausab ang imong bana. Tiyo mo nang padauban ka. Luwi, sorry. Grabe naman sa. Grabe nga, kuan mo, wa na kuan pag... Lisoda. Wa na kawili. Wana. Muna usaba. Pangartisad, tingali, nagkalusyang na lang sa Mga ikaw. bitaw. Pangarti. Nagkabayayat ka na lang. Oo, para dili ben para sa imong bana, para sa imong kaugalingon sa nang imong pagpangariglar imong pagpangarti sa imong kaugalingon. Kung dunay kahigayunan nga makapangarti ka nga mahimo nimo mapalit kag mga sinina diya nga nindot. Gamay nga make up gamay sa imong naong unya imo nang kuan nga dili ka magtambok pa kaayo wa ang bilbil biko no kuan kay para basta sa imong kaugalingon dili tungod sa imong banasad no Mahal na diya. mahal Okay. na to atong kaugalingon Hanala Rosal, ha? O salamat sa mga padagat itong tulumanon. kuda ko ang pasultihan.